Uy, sino Jun? Napay. Timing mga tats, timing pagkatuol. Timing pagkatuol. Ato sa tirahon. Good morning mga tats. Wa tay habwa. Sumuadto ta dito sa Barilisan kay nay naghabwa sa unahan. Kami wala. Sumusorbi ta dito, musilip ta dito kung pila kabuk ilang karga nga barilis no. Kay atong tan-awon kung gwapa ba jud o dili. Sabagay gwapa man jud na kay pila ra man kaadlaw. Tara. Kampi. Kada buntag mo magyan mga tats, ingani mga isda. Di juga magsawag ginunit ba? Tungod sa kaprisko. Ha? Oh. Galaway-laway pa. Muna nigsulod mo dire. Mawala jud mo katulgon kita kaning mga isda Mga lagig lugar da, may ibog makakitag mga ingani no. Kami magud mga matas. Common na, kumbaga puol na ba? Pero bisag puol na, di gyapon ka matawag og sawa. Puol na ang permit deliver pero kami magud diri sa sulod sa Peaceport mga tats, kumbaga sawa na mi anang barilis. Parehas gyapon sa inyong hagod sa inyong lugar kung unsay mga produkto nyo dira, example na may mga pinya diya or mga kasagingan diya, di ba nagsawa na mo kay adlaw-adlaw nyo na makita sa inyong pagpanginabuhi. So ingana pod mi diri. So kumuadto mo diri, mingawon jud mo di ba or magbag-uhan jud mo. Kami pod kumuadto pod mi dira sa inyong mga produkto diya kung unsa may naa diya, mabag-uhan pod mi or maignorante ba ingana di ba? Kay nga naman tagsa ra mo na makita ang inyong unsay naa diha. That's atong tanawon natong mga kauban kung nagunsa. Nagnilingkuray, naghinuktok. Hinuktok sa mga utang. Ato tanong-tanong. Uy, sino Jun? Napay. Timing mga tats, timing pagkatuol. Timing pagkatuol. Ato sa tirahon. So nakita nyo mga tats, nagpinukungay ang mga libor no. Bintaha tong isa ka libor kay nagkaon-kaon og tinapay mo nang ato pong gitira no. Tanawa kong kauban da, nagpukong po na siya. Nagpaabot sa wala og katong isa dito naglakaw-lakaw. So ingana jud ang mahitabo mga tats, basta mo duty mig Peaceport nga wala mi isda. Bintaha pa ning pikas timbangan or pikas camping na mo kay naghabwa pa sila. So sila insured na ilang pamugas ani. Kami mauli mi aning luhaan kumbaga. So ingana jud mga tats, weather jud ang among panginabuhi diri sa Peaceport. Mo na mga tats no, ang kinabuhi sa libor diri usahay naa, usahay wala. Kana sa kulikod mga tats, mga lansa na adlagko, mga dagko ng mga lansa na ay mga isda na pero di mo guna mo ang linya. Dati dira ko nagtrabaho pero niundang na ko diha, nibaling ko di sa bangsihan kay dugay mo gud mo humantik alas 3, alas 4 o say alas 5 pa kay mukarga na usay tag 50 tons, 60 tons, may ngana ba. Pinta mo gud ni bangsi kay tag sa kalibo lang, kinintos, makauli ka dayon. So alas 10 pa lang na nakasumbalay, basta mahuman og duha ka bangka na usay alas 8 pa gani matats makauli na ko sa kumbalay. Pero karon alas 6 pa lang makauli na jud ko kay wa mi habwa. Mga libor to ra nagpinukungay. So mo nang kinabuhi na to diri matats, usahay na usay wala. Usahay makakilaw pud ta adlaw-adlaw karon simod ang atong kilawon. So mula sa itong pagkita sa inyo matats, dagan salamat sa pagsuporta diya. O katong mga bagong followers na nisulod sa video na ito nga nag-viral no, na-viral na ito nga video. Dagan salamat sa inyo dito no. O padayon na punta.